Sige dyan. Uy! Kuan ba? Unsa man? Imo yung kong distract ba? Si Perino nakatakas. Ginawa mo na ba yung pinagawa ko sa'yo? Areglado na po, ma'am. Nakitak ni Boss iPhone, ken ni Perino Ijay. Kinsa maniron? Kinsa naman pong naadidari ah. Naabot man sa mong teritoryo. Kinsa man ka? Ikaw may kinsa. Nga naabot man ka diri nga amuha man ni teritoryo. Ayaw pagbuot kay nag-relax ko. Ah, relax de ha. Dawata ni. Napaday kay power. Hala, gilaboy. Kinsa man kang kampon? Kampon ko ni Junjun. Ah, Junjun, sa ato pa day kalaban day ta. Ah, kalaban day ha. Saan po yung nagbanha ron? Taysa. Kitay na lang. Puslan man parehas ta. Peras ba day ta? Kagwapo rin ako. Karate na lang. Sige. Ano po yung nag-away? Hala, kisar po ng kalaban ni Perino. Nagsamok-samok na po na sila diri ba? Alay, di na makaya. Ublik na ako. Hala, baka mo naabot. Padulong si Perino diri. Boss iPhone, mga ikog tabang nimo. Perino, naunsa di ka? Ayaw kog tabang nimo. Gani, naunsa gani ka? Nakoy nakita dito kalaban. Maglaban mo. Oh, Si pangalan? kaputo ni Diliman. Ha? Kampo ni Kadiliman? Pangag? Gyapon? Oh, parehas daw mig pangag. Pangag. Sige lang. May balaan ra gyapon na to na. Ay, boss iPhone, nakoy ingon sa imong unta ba? Asa sa diwata? Diwata, mo gani na akong trabaho karon no. Nangita ko siya ha. Pero na ako'y nabantayan isa ka tao. Di na ako maklaro kinsa. Nagasunod-sunod sa tuwa. Kinsa man ako sa iPhone. Katong man ang nakita na to no, katong nangihir siya no. Oh, mismo. Pero di na ako maklaro ang naong. Di jud maklaro. Pangitaon kaya na to, boss iPhone. Sige, tara. Tara. Sige dyan. Uy! Kuan ba? Unsa man? Imo yung kong distract ba? Si Perino nakatakas. Ay ka! Anong gipatakas man nimo? Pildi naman to siya. Nakablink pa. Kaya wa man nimo napili si Perino. Balik sa akong bulsa. Ha, ikaw Perino ba? Umanda ka sa akin! Tura sila Perino, diwata. Ala, nagtunsa man na sila diha. Unsa nilang istoryahan? Paminawon sa nako. Ginawa mo na ba yung pinagawa ko sa'yo? Areglado na po, ma'am. Tapos na po. Magaling. Ano bang nakita mo? Nakitak ni Boss iPhone, ken ni Perino Ijay. Tama na ginaistorya nila, boss iPhone. Ilocano yung sinultihan. Ha? Unsa daw? Ha? Hindi kita naintindihan. Pasensya na po, ma'am. Nag-Ilocano lang. Ang ibig ko pong sabihin, nakita ko si Perino at si Boss iPhone na merong ginagawa doon. Balo na di ko mo nang masakpan ta pirmi og asa ta. Pinadi nagasunod-sunod sa tuwa. Okay, magaling. Bayad daw. Grabe ang late naman ito. 150. Huwag ka nang magreklamo dyan. Tansa, murag na ko'y kadungog. Atun daw na to, boss iPhone. Sige. May tao. Boss iPhone. Uy, wala. Patay. Malbak na buta sa itong mission Perino. Pasin na ta. Asin na ta. Junjun Montana. Uy, boss iPhone. Nya sa may tirada na to ron. Musta naman ka? Murag chill raman kay ka. Wala kay Wala power kayo. Wala kita ni. Kita man. Ako. Ninimbom na. Pero unsa man to imong gingon to niagi nga imo-imuha lang wa pa nimo gigawas kayo sa matong power. Dili ipagawas na nako to. Pag next video ani sa karon dili pa nako ipagawas kanilang sa awa. Oh, gani no. Awa. Pero asa man to si Kwan. Imo ba itong gibulsa ganina? Pwede nimo ipakita. Wala man to. Ha? Ma'am, wala man kakuan ka Perino.
pilihom sa Perino. So imong gibulsa balik. Oh, gibulsa sa balik. Ipagawas na mo sunod. Oh, ipagawas na ko to siya ug may involve na ko. Yaway mo ra mag-Pokemon bay. Oh, tama. Uy, unsa may maingon nimo nga power ka karon? Power? It's liver lover, Lever lover boy. boy. Pwede na may pakita yung power sample o sample. Mga moves nimo ba? Mga moves nimo what? Moves? Sa mga moves. Ana. Giraw. Pa sa itong power to? Sige daw kanang mga katong dance, katong karate moves mo ganina. Ay, karate mode. Oh. Sorry. Sa yung power nimo. Geng. Silpon mo siya, Diwata sa maingon nimo nga power ka karon. Oh, silpon mo. Ha? Saba? Ano? Amazing. Ngong nasaag mo kadiri sa Kuan mo ka daron. Ngong nasaag mo kadiri sa pa. Diwata gisa kahuyan no. Dubata sa pa daw ron. Oh, diwata ko sa sapa. Pakita daw sa power daw. Ikaw mahayang dali. May power, hindi ka mahayag. Sige. Pakita yung power. Awa dai no. Power guys. Wow, invictus. Loko. Pakita ko sa power ba. Hala, tayuan nagatuan sa power na ko eh. Asa man niabot? Niabot na dito sa taas. Taas? Oh, Asa dapit? sa may kanang may lubi. Pangisog. Ay, sa ito kabagay sa pagkuguro tayo no. Amin abi. Bok Junjun ba kay mura nagwig? Banale Rio Dora. Tinabangay si Diwata ug si Kampon Junjun ba.